Local World Youth Day. Ang Local World Youth Day kay usa sa mga dagkong kalihukan sa simbahang Katoliko kung hain nag-abot ang nagkitaiyang klase sa mga batanon gikan sa amihanan hangtod sa bagatang bahin sa Sugbo. Kini ang tubag sa atong anhing Cardinal Vidal sa panawagan ni Saint Pope John Paul II sa World Youth Day, ang tinuig nga Local World Youth Day. Kini ang panagtapok sa mga batanon sa nagkalain-laing parokya sa Archdiocese of Cebu. Aduna kini mga nagkalain-laing mga activities sama sa fostering, talks, immersions, and presentations kung hain gipakita sa nagkalain-laing distrito ang ilang mga talento. Sa matag tuig, lain-laing dapit sa probinsya sa Sugbo ang nagdala sa maong kalihukan. Ug karong tuiga, ang Balamban mo ang nag-host. Sa matag probinsya nga mugunit sa Local World Youth Day, oportunidad kini sa maong probinsya sa pagpakita sa ilang pasigarbo. Ug mga maabi-abihon nga lungsuranon. Sa matag batanon, these are the primary words that can best describe the event. Solemn. Pwedeng kayo. Aron inyong masayran ng uban pang mga kalihukan nga nasinati sa atong mga delegado, pwede ninyo ma-chat ang mga hashtags. Kung hindi kahuman sa tibuok kalihukan, ang Local World Youth Day Cross kay ipasa na sa sunod nga probinsya nga mag-host sa sunod tuig. Gikan sa organizers, volunteers, sponsors, donors, and benefactors. Og daghan kayong salamat Balamban. Og mao ka na ang moment with Alfred ng inyong Chimakabakang Bisayang Baki. Sa matag pahigayon sa Local World Youth Day sa Archdiocese of Cebu, ang mga delegado kay makasinati og makahimamat og bagong pamilya, ang Foster family. Sa unang adlaw sa maong kalihukan, sugato ng mga delegado sa ilang mga foster families. Hi, I'm Mama Greta from Balamban. Yay. Welcome home. Ug mao kini akong foster parent during this 4-day event. O kini mo nga ako mga foster sibling. Hi! I'm Justin. I'm Kobe. I'm Luma. We are from Lahu. Hi! Hi, I'm Em. I'm Alfred, Elfie, and we are from Capitol. And we are foster siblings. Isip bagong pamilya, ang foster parents ang motiman sa among mga pasiunang panginahanglan sama sa pagkaon ug katulganan. Isip usab nga bagong kabanay, mao sa daghang responsibilidad ang pagtabang sa mga ginagmayng bulaton isip sukli sa ilang pagdawat kanamo. Usa kini sa mga gihinam-hinam sa mga batan-on matag pahigayon sa maong kalihukan. Ang makikimamat ug makaila og bagong pamilya, dili sad mawala ang pagbanding-banding sa matag usa. Mao ka na nga moment without parade. District 5.